The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Do not store up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in or steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Sa dili pa kita padayon sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, maganda muna kita sa itong kaugalingon. Kung ikaw magtotoo, ikaw yanduan sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka na imong kapubuton sa paghimog desisyon, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong maluluwas, aron ikaw maluwas. Busa sa hilom, magandam kita. Let us pray. Bala na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong pagdala kanamo nining dapita aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Nga diin among mapupo ang daghan pang mga pagtulunan nga sarang among maggamit sa among adlaw panginabuhi. Aron kami o Diyos makakabot gayon sa among tumong nga maong kabot niya ng ang spiritual maturity nga nanay katakos sa pagdawat sa mga panalangin, katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma. Musa, dasiga kami o Diyos, hagita kami sa imong mga pulong ni adlaw sa among pagpadayon, sa pagtuon sa imong pulong. Pinagis paghuhom sa Espiritu Santo kanamo. Kayong tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among maluluwas. Amen. Okay, padayon kita sa atong tunanan, the dynamic spiritual life of believers. Well, di lang kay dynamic ini. It is a kind of adventurous, supernatural, unique, sophisticated, fantastic, fabulous nga spiritual life sa mga magtotoo. Mabulukon o ana ang kulbahinam, thrilling, kining maong klase sa pagkinabuhi. Okay, padayon ta. Unas tanan. Ato magiskutan katong faith, hope, and love
sumala sa gisgutan diya sa 1 Corinthians 13:13. Okay? O kining tulo ka mga bersikulo mo maning naga-interconnect regarding our subject meaning faith, hope, and love. Hebrehanon 11:1, Romans 10:17, ug ang 2 Corinthians 5:7. Hebrews 11:1, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. 2 Corinthians 5:7, we live by faith, not by sight. So pagtuo. We have to walk by faith, not by sight. So, mao ni atong gitun-an kay kita mga anak naman sa Dios og gikinahanglan atong ato gayong masilsil kini maong mga bersikulo. Di lang kay ato masag-o kundi ato gayong masilsil sa atong kalag na ninato makalimtan. It has been now a part and parcel sa atong kinabuhi og pinaagi sa pagtubo diya sa pulong sa Dios ato man kining giya sa atong pagkinabuhi dinhi sumala sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. So busa kinahanglan ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, otherwise we will be a candidate, a casualty nining angelic conflict atong giatubang adlaw-adlaw. Matagutlo gani. Busa gikinahanglan ang atong pagtuon sa mga kamaturan nga mao lamang ang bugtong hinagiban, the sword of the Holy Spirit, atong atubang sa mga tentasyon, mga pagsuway, mga suliran, kini mao atong magamit. Labot nga na pagyoy napo ka mga paagis pagsulbad sa suliran. 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Okay. Sa ito nangyayingon, last time, ang Episo 4:18, nagaingon kini, nga ang usa ka dili magtotoo, an unbeliever, is in the dark, ana siya sa kringit-ngit. Kaya ang ilang huna-huna, their mind is darkened, gingit-ngitan, gingiuban, tas kadulom. Now, ngano man kani? Nganong naingon man ini? Tungod kaya ang usa ka dili magtotoo, ang naaragyod niya mora ang mga tawhanon, kalibutanon nga mga pangunahuna. O he is alienated from God's divine viewpoint. Kaya until siya musud sa plano sa Dios, pinagi siya pagtuo lamang kang Kristo lamang, di gyud siya makapadag-iyan nining atong gipangisutan. Dili. It's impossible. So, mao na Colosas 1:21 nag-ingon diha nga, although you were formerly alienated from God and were enemies in your minds because of your evil behavior. See? Sa kaniadto, alienated kita sa Dios o kita mga kaaway niya. Okay? Kaya unsa ra man makita sa Dios diya siyang una-una. Well, tawhanon. See? All kanang human viewpoint. Og labot pa kita mga magtotoo, we are ambassadors. Ang John 15:19 patinaw nini, our royal ambassadorship. Ang sabot ng pagka-embahador. We are representing God before man. O na ang pagka-ambasador. Now, well, ning kalibutan na karon ng cosmic system philosophy. Cosmic system. Kaya nga ay gidumala malagi kining kalibutan ni Satanas. Iyang usurp aning gahom. Okay?
So mao na nga si Satanas mao ay nagdumala. Although dili ni iya ni sa Dios. Gitugutan lang siya. Mao nang naan niya ng cosmic system philosophy gidlibutan ta, we are being bombarded nini. So himplo nini global warming. Kani bang gingon nila climate change, usa ka na ka ihimplo of a cosmic system philosophy. See? Now, ang Roma 12:1 ngadto sa 3 nagamando kanato nga ang verse 1, ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Verse 2, be not conformed to this world, but be what? Transformed by the renewing of your mind. Namo na nga atong usbon kining atong mga panghuna-huna kanang nagapundo diha sa atong alimpatakan, mga una-unang mga tawhanon, pulihan kini sa mga Diyos nun divine viewpoint. Therefore, it is of paramount importance that we live filled with Bible doctrine, divine viewpoint diha sa atong panghuna-huna. Kining mga prinsipyo sa kinabuhi are our motivations for life. What's in our thought? Unsa ang naa sa atong una-una? Its results are speech and actions motivated by our thinking, di ba? Divine viewpoint is the thinking of the believer who is advancing or maturing in his spiritual life. Kinsa nagasibog na to sa unahan, nag-abante, dili mag-atras. Kaya namangod po yung ubang mga Kristohanon lagi nga nag-atras abante sa ilang pagkinabuhing espirituhanon. Atras abante. Ang musod adto sa dapit may gahom ni Satanas niya. Balik naman sa operational divine sphere. Atras abante lagi. Hangtod nga kapuyan na sila, hangtod na lang siya sa cosmic sphere magpuyo. Luoy. It's tragic. And we cannot afford to do that, to be a casualty. So, ang divine viewpoint, mao ni thinking sa magtutuo nga nagasibog nga tusunan, abante and maturing in a spiritual life. Ang human viewpoint, diin man ni magsugod. Diin ni magsugod gyud. Kini mga tawhanon, kalibutan ng mga pangunahon na. Dito ni magsugod dito sa Hardin si Eden. Sa dihang si Isha. O pa siya matlaglag. Isha man ang iyang original nga ngalan. Na lingla siya sa panuway. Si Satanas bahing suod man to dito sa serpente. O iyang gilingla si Isha. Pagkalaglag niyan, di na siya Isha. Iba na siya. Actually, human viewpoint originated from Satan. Dito gyud magsugod ni Satanas nga iyang gikumbinser gyud si Eva to eat the forbidden tree or fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Iba? Dito na magsugod. Mo na nga nadaanan tud karon ni atong kapanahonan. Yeah. Mo na nga kita mga vulnerable sa pagdani ni kunwa kay unsa pagkapositibo ang imong pagtagad ngadto sa kamatuoran. Now, mao ni si Pablo, hinumdong kang Pablo nagaingon siya, I learned to be content. Na nas Pilipos 4:11. Nakakaton ka ako unsaon sa pagka tagbaw. Contentment. Diba mo na may binisaya ng tagbaw. Whatever the circumstances, kapobrihon ba o kaadunahan ba? See? I learned to be content. Unsa na nako, kontento ako. Now, may nungdanon pag-ayo kining right priority in life. Ang tukma o gusto nga unsa pasiunas kinabuhi,
labihan sa pagkabililhon ini. Now, ang Hebreano 12:2 nagaingon. Now, we're quoting some verses here. Just follow up. Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. The Lord Jesus Christ had joy while he was hanging on the cross. Maunay divine viewpoint. See? Bisan sa taliwa sa mga kalisdanan, mga suliran, mga pagpiit, mga gumunhap, bisan unsa. Kung naa kay divine viewpoint, you maintain that joy. Kanang kalipay nga sulod nun. Inner happiness, magpabilin ka na. Kanang mga metabolize Bible doctrine na sa imong kalang. Mao ni maghantag kanimo pagkakontinto. Nya dugangan pag sa imong pagtukod sa dakbalay nga ginganlan nato edification complex of the soul, kinahanglan atong kumplituhon ni hingpit ba, tibuok na kinatong pagtukod nini. Now, remember this. Inomdumi niya, as long as your mind is empty, unsa man ang muhari niya kanimo? Emotion. Di ba? Kung way sud ka ng imong pangunahuna, emotion takes over. Maog yun na mo kanang mo ilog. Question, are we willing to run the distance in our journey of life? Saman, willing ba ka sa pagdagan sa distansya sa atong padulngan sa kinabuhi, journey of life? Life becomes consistent to a believer if that believer becomes consistent in taking in Bible doctrine. Consistent. Kanang masubayon. See? Ang usa ka magtutuo, ana-anay katakos sa pagkinabuhi, whether in prosperity or adversity, if he is filled with Bible doctrine and being filled by the Holy Spirit inside the operational divine dynasphere. I hope nasabtan mo na. Apan sa laing bahin, ang human viewpoint sa ato nang ginaingon, di padugay, nagsugod ni dito sa hardin sa Eden. At the time, Satan iyang gikumbinser ang babae sa pagkaon niya itong gidili nga bunga sa kahoy sa pag-ilas maayog dawtan. That was how Satan introduced human viewpoint to mankind. Mao tong higayuna, mao to that very moment si Satanas iyang gi-introduce ang mga tawhanon, kalibutanon nga mga pangunahuna ngadto sa kaliwatan sa tao. Satan's deception on Eve. Nainumdom ka adtong kanunay nato kining bat-bat kining tugon kini sa Dios diha sa Old Testament sa Isaiah 55 8-11. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Actually, ang tawanon kong mga pangunahuna, dito gid ni all started sa dihang si Lucifer miribilde batok sa Dios dito sa eternity past. Mao gyud. A believer can still be influenced by evil although he cannot be possessed anymore. Di man ini ha? Wata hatagong emphasia nini nga. Ang kanibang
possessed by the devil, ang mga dili magtotoo lang ang mapossess, ang mapuy-an sa panulay, sa yawa. Kadto ra mga di magtotoo. Apan ang mga magtotoo, the believers are no longer possessed, can never be possessed by the devil. Ngano? Tungod kay naa ang Espiritu Santo nga puyo. Yan ang lawas sa maong magtotoo. Ang mapuy-an ra gyud sa panuway ni Satanas ug yung mga demonyo kadto ra mga di magtotoo. They are vulnerable. Apan, ang usa ka magtotoo can still be influenced by evil, although he cannot be possessed anymore. Sabta gina. Kay ang tinuod diri sa battle na ay away tali sa Diyos nun nga pangunahuna og tawahan ng pangunahuna inside our mind. Sud sa atong pangunahuna pod. You cannot defeat human viewpoint if you do not have divine viewpoint. Kasabot ka? Mao nang gikinahanglan ang atong pagtuon sa kamatuoran aron atong mapildi. We can defeat human viewpoint. We must have divine viewpoint in order to defeat human viewpoint. Thus, we need divine viewpoint very badly. Labihan yung pagka-importante ni, pagka-bililhon gini sa atong kinabuhing Kristohanon. Okay? Now, inumdumi ang 1 Corinto 2:16. I hope wala na nimo makalimti pod. The mind of Christ. Huna-huna ni Kristo. O ang Biblia lamang, paminaw, ang Biblia lamang ang bugtong tinubdan sa pagkat-on ni ining maong huna-huna ni Kristo. Only the Bible. The only source of learning, the mind of Christ. Mao ni atong gitunan. Mao ni atong gihisgutan adlaw-adlaw. Ining huna-huna ni Kristo. Just imagine, huna sa Dios atong gitunan aron atong tuuhan, hagupon og atong gakson kini og atong isilsil sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Aron kini becomes part and parcel sa atong kalag. You see? Huna-huna ni Kristo. Unyang nana ng huna-huna ni Kristo desi mo huna na mo na imong gamiton sa paghuna-huna as you sa imong pagtanaw na sa tanang sirkumstansya sa kinabuhi nimo. Huna-huna ni Kristo mo'y anadya. It is your guide. Numdum ka gihapon sa Salmo 119:105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Sa atong alagianan. See? Mo'y suga. Kaya ngit-ngit malagining kalibutan na. Gakinahan kita sa suga, kalamdag, kadanag. See? So, timan Isaiah 55:8 my ways are not your ways. So, the only way to acquire divine viewpoint, mao lamang ang pagtuon sa pulong sa Dios, pagtuon sa una-una ni Kristo, aron kita makahibaw sa paagi sa Dios alang sa atong kinabuhi nga atong sundon. Kasabot ka? Mao na atong gitunan aron mailhan nato makatunan tuuhan, aron mao ni atong magamit God's way kini paagi ni sa Dios for us to follow in life. So, maong ginisagad akong pangutana sa mga evangelism. Una gina na mangutana ko, nakaila ba mo kinsa o unsa ang Dios? Do you know who and what God is? Unya, sunod nga pangutana, follow up nga pangutana, do you know who you are before God? Sunod, do you know how to live a life abundant,
prosperous, happy, joyful, nga kinabuhing hayahay, haruhay, hapsay, talahoron, kanang it is respected by the community, ug unsa pa mga positibo dihang mga description. Do you want this kind of life? So mao ni atong tun-an ang pulong sa Dios. Kay ni ara mao ni ang kanang open secret ni sa Dios. Kini atong gitun-an. Di man ni kay sikreto. It is an open secret. Kaya ang Diyos na kayon, tuni akong pulong. Kung imo akong gihigugma, higugma po na akong pulong. You see? Kay, wa may pos katong magsige kayo ni higugma ka nako, pero wa man kamo may higugma sa akong pulong. Kay kanang pulong wag ako, usara man na. You see? Na, mo nang hagbong na nis pangutan na lagi nga, unsaon man nimo paghigugma ang usa ka tao o binuhat nga wa nimo mailhi, you are not worthy. So kanang ilang giingon nga love at first sight na wa para man lanas mga balaknon ro na di man na mo apply sa tinuod yun. So man paghigugma ang usa ka tao nga love at first sight kuno, you see? Magkuha na, hindi mo tuo niya na. Kung ikaw magtutuo na, ang imong kuptan yun, gunitan dayon ng prinsipyo nga, di ta makahigugmang usa ka tao, usa ka persona nga wan itong mailhi. Mao na itong ibuhat. Sige, tagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw, aron mailhan na ito, kinsa o unsa gyud ang Diyos. Manaman nimo ka klaro, kinsa katinaw, kaklaro, tinaw, tataw na ang Diyos kanimo. Mana sa tanto nimong tuon sa pulong sa Diyos, huna-huna ni Ginoong Jesucristo, manam-anampog kaklaro siya. He becomes real to us. O, anam-anampod og unsa, kanang makahuluganon ng imong kinabuhi. It becomes meaningful, purposeful, and with definition. Magkaanam o kalalim. Yung atong gamiton na ng pulong kalalim. Okay? Unsa kanindot sa imong kinabuhi. Kay ang pulong sa Dios naman ang lihok di sa imong kinabuhi. So, the only way, kung balikon, the only way to acquire divine viewpoint is by studying God's Word. 1 Corinthians 2:16. So we will know God's way for us to follow in life. Now, Isaiah 55:10. The rain sprinkles water to those plants. Verse 11. So is my word that goes out of my mouth, it will not return to me empty. Either the hearer goes positive or negative to the teaching of Bible doctrine. Kung sa ito'y prinsipyo kanunay na to, it is a matter of choice. Naroon niya sa pagpili. So, barikon ko, either the hearer goes positive or negative to the teaching of Bible doctrine. So, kung ikaw, dili magtutuo, nagpaminaw ka niini, okay? Kung buot ko kang makatuhog, klaro, magtinaw, gini mo ang kiningatong gipangtunan, well, sud una sa plano sa Dios. Kaya di mo maligya ka na ang yawi, may yawi ning tanan. Kung tuuhan na nimo ang gihatag nga kaluwasan, ang gasa sa Dios nimo nga di magtutuo, unsa may gasa, si Ginoong Jesucristo mo iyang precious nga gasa. Kay siya man ang unsa kanang the true manifestation sa Dios. Kung kanang you claim nga imong gihugma ang Dios,
higugmaas Ginoong Kristo kayo sa iyang sulti sa John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Siya giunahon. Sabot ka? Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Okay. So, ang kinabuhi sa usa ka magtotoo is determined experientially by what is in the mind niya. Kung unsay naa sa iyang nauna. Anha madeterminar experientially ang kinabuhi niya. The mental attitude of a believer is his life. Di man nina. Kaya ang Kristohano laging kinabuhi is a mental attitude life. Okay? The Christian way of life, gawas nga is supernatural way of life, is a mental attitude life. Kini nga itong huna-huna mo'y puntariya sa kamaturan, puntariya sa pulong sa Diyos, puntariya sa una-una ni Kristo. See? Just as Satan, ang iya pong puntariya, kini po ang itong una-una. Mabito ang giingon ni mo nga na iaway. Nga nakastaliwa, papilion ka. Ang sa may mo pilion. Ibaw po ka kung sa resulta. Okay? So, the Word of God is alive and powerful. Nomdom ka? Hebrews 4:12. A discerner, meaning it is the umpire. Umpire ba sa atong Christian life? Unsa may papel sa usa ka umpire? Be? Unsa may papel? Ang papel, the role of an umpire is to determine whether the players are following the rule of the game or not. Basta? Mao na yung papel. Unya, ang pulong sa Diyos mao'y umpire, a discerner. Okay? The Word of God judges to determine whether we are following the law or not. Siya ang kanang determine, magahukom. Atong kinahanglan pangutanon itong kaugalingon, no? What would be the result if I continue doing this? Unsang ang resulta? Would it be attuned to God's will or not? Is it in sync with God's timing? See? Mo gini atong pangutanon itong kaugalingon. Paminaw. It is the stability of your mind that makes you a strong person. Basta? Ang pagkalig-on, pagka-stable sa imong pangunahuna, mao'y magaunsa, magapalig-on nimo ingon nga tao. Makes you a strong person. Alang kanimo magtotoo, ang imong kinabuhi can be determined by the status of your mind, mental attitude. Kung ang imong pangunahuna kanang kabhang, empty, then you cannot expect to be strong. Natural. Basta? Dati sa simple logic, nga kung nga itong una-una, wisod, kabhang lang, dili kita maka-expect to be strong. Dili. Now, why do we make our mind a big issue? Ano mangyod nga ito maninggi hatagag dakong pagtagad? Tubag, tungod kay ang Diyos magatanaw lagi sa atong una-una. Judge, magatutok. Of course, na iba mga Diyos kay omniscient gud siya. Apan mao gyud na iyang basihanan. See, God looks at our mind. You know, we cannot learn God's word by our own way, by just reading the Bible. Na may uban po nga, may nga sakto na ning akong ibot, magsige kong basa sa Biblia. Well, di man ta oppose niya na, di man ta supak niya na. Apan, sa niining atong panahon sa simbahan, niining panahon sa simbahan, the church age, ang paagi sa Diyos, ang sistema gyud,
Mao nga iyang gisangkapan ng tanang mga magtutuo ug ilang tukma nga pastor magtutudlo. Every believer is provided by God his right pastor teacher. I-providean. Mao na nga ang Dios nagamando nga pangitaa siya. Seek. Mao po na ang ingon ni Jeremiah 29:13 sige sulti. If you will seek me and find me, if you will search for me with all your heart. Na, kung tinudanay mo akong pangitaon, makaplagan raba ko nimo. Mao ni prinsipol diha. Nga kung imong yung pangitaon, makaplagan nimo. Walang ka mo suway pagpangita. You see, mao ra gyud na. So, every believer, akong malikon, every believer is provided by God his right pastor teacher. Diin ana siya makakaton sa pulong sa Diyos o makatubo diya sa pulong sa Diyos pinagi sa iyang teaching ministry through the enabling power of God the Holy Spirit. So, akong balikon nga, we cannot learn God's Word by our own way, by just reading the Bible, dili. Ako, sa bag-o pa kong nahimong magtutuo, magbasa-basa ng Biblia, di ko kasabot. Di man yun na, di mo masabtan. See? Of course, ang Diyos, maura man ang magtutudlos kamaturan. Gusto? Apan lagi, ang sistema karon, ang pamaagi karon sa church age, mao nga, gisangkapan ang mga magtutuo sa ilang tukma nga pastor magtutudlo aron sila makatubo diya sa ilang kalag. See? Nga mao'y gitugahan sa Diyos, mao'y gihatagan og katungdanan sa pagsabwag, pagsangyaw sa kamaturan. Una, ang maing balitan sa kaluwasan o ang mga pagtulunan sa Biblia. Mao man gyud na. So, kung magbasa-basa ka diha, without anybody who has the authority to teach, then, wa kay abutan. Glibog na lang ka. You see? Again, we are not against reading the Bible. Wa ta kay supak niya na. It is listening. It is listening to the authorized pastor teacher who has the gift to teach. Kadturo pong naay gasa sa pagtudlo. Kaya di man tanan magkatudlo. Kaya di man tanan, di man ang tanan gihatagan ining gasas kanang pagtudlo. Dili tanan. You see? This is the extant kanang responsibility. Pastor, teacher, evangelist, missionaries, o uban pa nga mga spiritual gifts. Now, paminaw, the pastor teacher nga nagatudlo sa Bible doctrine, mao ang delegated authority of the congregation in our present church age. Ang giingon nimo. You see? Kini nga atong panahon sa simbahan, ang pastor teacher, hyphenated na pastor teacher. Pastor kanang magbalantay sa karniro o magtutudlo. Usar yun na, pastor teacher. Nga siya nagatudlo sa kamatuoran gikan sa Biblia, mao na siya ang delegated nga tinugyanan sa kongregasyon nining atong panahon simbahan. Ang pulong sa Dios mao ang discerner. Unsa toy meaning og discerner? Kanang magahukom. Di ba mao toy gingon na to? Umpire. Nundom ka? Mo'y umpire. Ang kanang discerner. Ang Dios mo'y umpire, discerner, the critic, the judge of the mental attitude of the believer, listening to the teaching of the pastor teacher. Okay? Kung siya gisulti din, 2 Timoteo 3:16, all scripture is God-breathed, gihuypan,
and it is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Muna kanunay na itong ginabatbat sa ipag kita magsugod sa itong pagtuon sa pulong sa Diyos. Now, kining God breathe, ang original nga Grekong pulong is theoniostos. Theoniostos. Okay? This is an adjective meaning inspired. Inspired. Now, kining profitable, you see, kung ato ning ipaklaro nimo, all scripture is God breathed and is profitable. Kining profitable, nagkahulugan kini beneficial, advantageous, na ay bintaha nato. Profitable for doctrine, for reproof, okay? For correction, for instruction. Kining instruction in righteousness, paidia kini sa Gregong pulong. Paidia meaning training. Kay there are kinds of righteousness: imputed righteousness, acquired experientially righteousness, o unsang ikatulo. Ang ikatulo mao ang ultimate righteousness. Okay? Una, imputed. Ikadua, acquired. Ang ikatulo, ultimate. Okay? Now, unsa mo pasabot ining modus operandi? Unsa may diferensya ni modus operandi ug modus vivendi? Well, kining atong pagtuon mo tukbil tag mga original words nga gigamit sa Biblia. Mao ni nga kanang aron ka makakat-on usab unsay buot pasabot. See? Aron gyud maklaro ba? Ang modus operandi, aron sa pagpaklaro nimo, mao kini ang paagi or mode of action. Okay? Mao ni ang paagi sa iyang pagbuhat. Ang modus vivendi, mao ni ang way of living. Mao na ni ang paagi sa pagkinabuhi. Okay? So, modus operandi, way or mode of action. Modus vivendi, way of living. Now, 2 Timothy 3:16 again. At ta lukso sa verse 17, that the man of God, now, who is this? Kinsa maning man of God? Well, kining man of God, nagrepresentar kini sa tanan ng mga magtutuo, all believers, that the man of God may be mature. Unsa maning mature? And well, pagkamtong, thoroughly furnished unto all good works. Ang good works is agathos. Greek word yan pa na. Agathos meaning divine production. Divine good works. Divine production. Now, I'm just asking you some questions today. What is mental attitude? Ang mental attitude, what are the areas of mental attitude? Well, these areas are, number 1, worldliness. Mao gyud nag-una nini. Unsa ang gisulti sa Roma 12:2, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Renovate your thinking. Bag-uha. Renovate. Kaya pa mag-renovation mo sa inyong balay. Bag-uha. Tukura pag-usob. Renovate your thinking. Kaya nga atong kinabuhay ingon nga mga magtotoo, nagaagad lamang on what really is inside our mind. There are two kinds of viewpoints that go inside our mind. Iba naman ta? Human or divine. We can only get divine viewpoint by studying God's Word. Nothing else. Kasabot ka?
Wala. Besag unsaon nimo pangita. Wala, di nimo makitaan. We can only get anhara nato makatuni kanang mahibawi og masabti ang Dios nun nga pangunahuna pinagis pagtuon sa pulong sa Dios ug wa na lain, nothing else. Through the enabling power pinagi sa paggahom sa Espiritu Santo, ikaw, you are able to understand the divine viewpoint. Kaya ang Espiritu Santo mutudlo lang sa kamatuoran, kay siya raman ang magtutudlo sa kamatuoran. He is the mentor of all believers. Once you become positive to Bible doctrine, sa diyang magpositibo ka, mainiton ka, may gana ka, may kaikag ka, may tinguha nga motubo, positibo. In short, positibo ka nga sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang Espiritu Santo mao ang mo metabolize niini to make it real to you. May imong tataw, tinaw, klaro diha sa imong kalag. Now, by the way, ang description sa human viewpoint, mga tawhanong mga pangunahuna, they are garbage to the believer's life. Kasabot ka? Garbage, basura. Ang mga tawhanong pangunahuna, mga kalibutanong pangunahuna, basura na kanatong mga magtotoo. Therefore, they should be shunned. They should be avoided. Na, klaro ni mo na. Gikinahanglan nga ito kaning likayan. Kung mahimo, i-suppress na gani mo. Batasan na. Pagunahuna ra sa Diyos nun nga, pagunahuna. Totoo itong giingon ni mga hawasa, habwaa, kana mga tawhanon, kalibutan ng mga pangunahuna, kay kana garbage, basura. No, na ang Roma 12:2 nagingon, do not be conformed to this world. Kaya kini, na conformity man na nimo sa kalimutan kini mga tawhanon pangunahuna. But be transformed by the renewing of your mind, renovation sa imong una. Now, balik ta na itong areas of mental attitude. Una nini, worldliness. Meaning, do not be worldly. Kaning moingon tag do not be worldly, dili na kay kanang panalitan na usa ka magtotoo nga murag ingnon tag dress to kill. Pasabot na labihang posturao gyud. Nya ingnon nimo na worldly nang siya. Dili na mo ipasabot. Kanang worldly, it is in your mind. Dili nang outward niya mo makita. It is inside, inward. Kining pagka-worldly. This is not outward but inward. A believer nga way doktrina, way pulong sa Dios, ulipon na gyud siya sa cosmic system. Ulipon, he's just a slave. He becomes worldly because his mind does not jibe with God's will. Kasabot ka? Dili ba ma-in-sync? Dili mo takdo? Dili mo sibo? See? Ang umbalikon, ang usa ka magtotoo nga way doktrina, way pulong sa Dios diya siyang kalag, ulipon na gyud siya sa sistema ning kalibutan, cosmic system. So, he becomes worldly tungod kay ang iyang una-una di man musibo, dili mo tukma sa kabubuton sa Dios. Renewing of mind is what we always say post-salvation epistemological rehabilitation. It is spiritual rehab. Gikan pagultas pagkadi magtutuo, kinahanglan tag rehab boy. Kasamot ka? Now, Bible doctrine in the soul, mo ni makaunsa. This causes a believer to think muna siya in terms of spiritual common sense, spiritual rationality, and usa ka unsa na sane kanang
kanang maayo, sane divine viewpoint which insert Bible doctrine into his daily life, and thus avoid thinking in the cosmic system. Makalikay ka na. So, a believer needs renovation of thought. Kinahanglan kanang bag-ohon niya ang iyang panguna-una. Kaya ang thought pattern should be renovated through consistent, persistent intake of Bible doctrine. Malahutayon, masubayon, makugihon, mapinadayonon. Ano yung mga adjective nga itong ipanggamit din. Kaya ang Bible doctrine, pulong sa Dios, mauna na mo puli sa mga tawhanon, kalibutanong pangunahuna, diha sa huna-huna sa magtotoo. So, we can see how important divine viewpoint is, di ba? Kita nimo? Unsa ka may nungdanon. Colossians 3:1. If then you were raised with Christ, seek information, those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Now, kining those things are not in the original. The original is seek above. By the way, kining anong seek information. Seek above. O kining seek tood zitheo, Griego nga pulong, na sa present active voice imperative. Gipaimutang nila. The Greek word of above, okay, means heaven. Ang langit. The mind of Christ, where Christ is. Tuwas Ginoong Kristo dito nagalingkod sa tuong kamot sa iyang amahan. O manigingon nga pangitaa, kanang sutaa, siksika, seek. Now, the target of a believer's mind should be where Christ is. His mental attitude is. Ito man niyang mental attitude sa langit. Verse 2 sa Colossians 3. Set your mind on things above, not on things on earth. Kining set, ang pasabot nini, to take serious consideration, to ponder, to keep thinking about the above. Set your mind. Ang mind diha is affection on things who epi on things above, not on things on earth. Kaya ang things on earth who ano, on things above who epi. Nakita nimo ang epi is above, and ang things on earth who ano. Now, kining not on things on earth, not found in the original. So, it means keep thinking objectively on things. Una-una sa ang 10 problem-solving devices. Keep thinking objectively on these things. Not on earth. Kaya ang earth diha refers to CD system. Cosmic dinosphere system. Only God's 10 problem-solving devices is the solution to every problem sa matag kinabuhi sa, matag kinabuhi sa magtotoo. Okay? The only way a believer can function as a believer is only through his own mental attitude nga puno kana sa metabolized Bible doctrine nga nagaunsa libot-libot, nagatuyok-tuyok na diha sa iyang unsa panimuot. It's now circulating in the stream of his consciousness. Ang usa ka magtotoo nga why doktrina, why pulong sa Dios in his mental attitude makes the Holy Spirit powerless to move in that believer's life. Powerless. Why kusog? Kaya nga naman. In fact, sa dihang kita makasala, we are on sa quenching and kanang grieving the Holy Spirit.
Now, okay, din hilang una kita kutob, ating padayon na yugma. Ayaw kalimot. Pagsubay gihapon, pagsunod niya itong series nga Bible study on the topic, the dynamic spiritual life of believers. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban ka namo, lamdag ka namo sa imong kamatuoran, ining adlaw. Hinaot nga kini o Diyos, mutuhop kayo sa among galamhan nga among masilsil kini among magamit sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw, pagyugdugang, ini imong kamatuoran. O kami nag-ampo nga imo pang lugwayan ang og imong giyahan kining ministry, Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bible study namo ni pinagi sa YouTube. Ikaw lamang ang among gisaligan ning tanan o Dios, kay imo man kining hinatag nga grasya. Dili kami takos nini, we do not deserve, we do not earn, we do not work for it. Kay ikaw nagasangkap man niini, pinagi sa imong kaluoy, sa imong gugma, kortesya o grasya. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo, among bugtong manluluwas. Amen.